So guys, sa duha na mo nangaligo ni Papa Idi, gisakay ko dyan sa diyang likod, kaya dili ko kaya bawa mo lang, medyo arang kalingan ako kajog dagat guys. Nanda, kaya magluto lagi may binignit karon manang sa dumi nangaligo dari ni Papa Idi. Kay bawo mo lang mo. Ko silbi ko wala koy coach nalong mo ka mo garara ka mo mo sa ka. Hindi kita raw. Ano sa naman? Belum mo sa gugul kana. Hi guys. Okay, good morning guys. Buka di mo ka kay bawo mo lang mo. Jadi na guys, nahiwa na ni tanan dya. Mag-ready na ko guys, maghaling na si Papa Idi. Papa Idi dari nagahaling kay dari lang may magtakang. Yan na, ito na ilunod din atihang sugar nga brown sugar. Hello guys, maadong adlaw na tanan guys. Ako na pud ni si Ruby Provinciana ug si Ili. Dia si Ili guys, samok-samok na mo dari guys. Si Papa Idi magbunot og lubi kay ako pud maghiwa sa mga hiwaonon. Diyan na lagi among cute nga iro guys nga arang ka. Kuan ka nang mo smile ni sa imong pa smile. Papa Idi lubi. Manong gahilak-hilak man ikaw gabi bibi ko, ha? Ano smile be? Smile. La. Nayaya juga kay. Hindi man ka ma-smile. Ha? Smile baby. Na si Papa nagbunot og lubi kay magbinignit ita, ha? Maghilak-hilak ko gabi wa ko katugha, ngayon hilak man ka. Sa may problema. Ha? Sa may problema na bibi na mo na. Sa may problema na. Be smile be. Smile. Smile baby. Wala di man mo smile lagi. Be smile be? Ano di man ikaw mo smile be? Ha? Ano di man ikaw mo smile? Ano di man ikaw mo smile? Ha? Bantay ka ni Papa Idi gabunot og lubi. Daghan sa gibuntan guys kay mo nang ibiko nagkasandi. So guys, magsugod na kog hiwa kay pangpakpaka na may daan ni Nicoling hang hiwaonon. So ani sing hiwaon og gagmay guys kay ang uban bitaw maghiwaan ni guys kay dagga kadto. Jadi mo ko ganahan og kanang dagga guys, ganahan man jud kudan yung pino. So Friday na karon. Mo ni mga kuan sa kuan ganang magbinignit. Puasa. So, itawag ng puasa guys, binignit try anon. Jadi guys, agahakuan. Anang gabi. Jadi sa gulan po na huog. Karlan. Ang tawag na niya guys sa Bohol Karlan. Diya dari sa Cebu, Bisul. May live lingwahe. Diya guban po guys, gabi. Ang gabi sa mga guys kani. Ay, di ubi, di ni gabi ubi. Diyan man na si Papa Idi yung good sa lubi guys na. Jawa ko katong gabi kay si Ili naghigwaos. Gahilak. Huwag sakitan siguro tugti dyan.
Nak, gahilak lagi sa ili, nak. Gahilak sa gabi, eh. Nya, buka to, guys, kay pag among baybay dari na yun ang giinom. Hindi santo manunta. Giinom sa baybay niya. Nga, saba pud. Shout out day ko diha ni Kuan, Sis Ansan Blanton. Diya na magbinignit na ta. Hindi ko na siya makabinignit dito. Tanaw na lang kung siya ang binignit ko. Daw pala man ta dari sis kanang narita mangaon. Narita mangaon sa baybay o binignit. Kan guys, grabe na siyang kabuutan. Taga Liti. Manihang viewers nga, avid followers na guys nga. Sobra kabuutan. Always din na siya mo mga musta. Always din na siya mga musta na mo dari. O si Kuan. Si Atiging. Nang always din na siya mga musta po na mo. Si Ma'am Cheryl. Shout out ni Ma'am Cheryl diha nga. Grabe mo na siyang buutan. Lagi dyan ginahuna kami. Ginahuna sa mura sa mura namin ni jang pamilya. Amping diha sa Colorado, USA. USA ba na nabilong ng Colorado? Diya guys, agahang gibuhat mga square nga gagmay kaya guba nagbinignit aron nagtiya pagkahiwa mo nagsumuo kay kanon. Dahil guys di pare-pareho dun han di kwadrado nga gagmay ba para dili sumuo kanon. Kaya naman to yun ang hatag na binignit des ni Agi ang kadaghiwa. Basta lang mahiwa. Ay, lasuri. Nahulog man diri. Salamat na ko dani sa mga sidlanan. Sis in na nasa USA. Diyan ni mga sidlanan guys. Kani mga lingin-lingin. Di ka na mo makalimtan. Sis in amping diha sa USA. Always na jud kani maalala namo kay tanan namong lihok dari tanang gamit namo nga gigamit kada luto imong gamit usa na katong kalan. So kung wa ka sis in masinughan tud karon wala mi mga gamit. Pero makagamit ta siguro mi puhon tatrabaho nas ni Nicole. Tsaka tong mga nangutana lagi nga Nicole, tataalak yung pa daghan pa yung proseso lagi. Di basta-basta lagi nga makasunod sa dadon sa trabaho. Daghan sa gi-applyan guys, gihuwat pa na niya ng kuan ka ng sabi. Bumbiro lagi niya. Lagi nakuwang pa kadyo sa mga requirements. Daghan man sa pwede nga ma-applyan. Pero problema lagi guys kay kuwang pa siya sa mga requirements. Sabay karon pang April 27 nagijahang atong license jud nga ID ba ang i-release karon pang 20 city pa sa April. Manang di siya basta-basta makapag-apply jud kay huwang pagijahang mga requirements. Siyempre mo sabak gali kag application na jud katanang mga requirements. Wala pa ijahang ngipon wa pa na mahuman. So hinahinay lang dyan guys. Maabot lagi ihatag sa Ginoo. Ihatag man dyan sa Ginoo para ni Nicole kay pusigido man dyan siya nga mo trabaho. Ngayon, kaya nahinay siya og kuan guys. Anang
Ginahinay sa kanang pa jogging-jogging ana, pa-healthy siyang lawas. Kaya na may daghang kagong mga nangutanan. Sa gamong mga silingan dari nangutanag nakatrabaho na ba? Man basta-basta jud agi galing ubang mga classmate guys, wa pa naglihok, wa pa nang sinikula na, ginahinay na ni gamay na laman. Ginahinay na ni mga requirements. Agi jang ubang mga classmate, wa palagi silang taon maginahinay kay wala lang gipit palagi sila sa mga ang apply. Gipit pa sila sa ilahang pamilya nga kuan, pero kami nagpursige pud mi nga makakuan si Nicole. Mga lihok ni diyang tanang requirements. Na naman nagijahang BIR guys, nakuha naman niya yung tax. Sana na lang yung problema niya. Ngipon. Sa pailaing problema nak? Daghan ba dyan? So, hinahinay lang dyan siya guys. Hinahinay lang ni maluwi ra lagi Ginoo. Kaya na may iban nga wa makasabot bitaw sa sitwasyon ni Nicole nga. Gusto siguro nila makagraduate na, makahuman na. Mo ditso lang trabaho. Na daghan man ang proseso ngay nga na guys. Manong iban man di ba kasabot ba? May construction na kay pasok ko dito dawat na. Di ka na kuan man jud na imutan naman jud. Asa ra si Nicole nakatrabaho na? Buntag. Madun ta guys, ug natay mga lakas ba? Natay mga kaila nga. Kuan. Pwede rin sa huguton. Kung na ito guys, kanang akong igagaw. Bana ni Lisa. Di pa nga doon namin ni Jau nga ni Nicole. Kasing kung malagi guys. Ipasa kag nga ni dyan. Wapas dyan mga requirements. Manang lisod ka dyan. Requirements dyan ang unahon. Hinahinay na lagi na namo na kanan guys, ano mo kabalaka kay na may guban gud nga nabalaka sila kay wala ka trabaho. Kada mo gawas ko dito sa kalsada na imong kana. Kada mo ato kog lungsod. Well guys, mag-sideline pa nas ni Kulog panarbaho na rin kuan, rating, mang tour guide. So, di naghang kuan. Dito. Kaya na padahang kamuti guys. Butterfly guys na. Yesus malu kakanamu pasilumu kami. Na guys, kanang naka-ready na niya saguna siya nga color-color na obi bilo-bilo malagkit yung ano glutinous. Tapos ayan na magpiga pala ako niyang ano gata. So manay guys, naka-ready na dyan. Gilunod na din ipapaidit tong kuan pilit sa kaldero. So magpiga ko ani guys ni ang lubi.
Papa Edi dari gahaling kay dari lagi magtakang. So ato nang itakang atang kaldero guys kay nanay tubig dana. Diyaw mo bukaw na guys ato nang ibutang ang gatahang pilit. So hugasin sa atong pilit pa. Pilit guys ni kuha na siya. Lata na pilit. Ito yung lulod ng kamuti. Ring gabi. Oh, gabi. Gabi lagi na. Oh, ubi lagi. Jadi na guys, gilunod na namo tanan, hanin sa gibutangan og gamay nga asin para di kadyo balaw bitag bukaon kanang di nga matamisan jud kadyo ba. Diyan nato ilunod ning asukal ug kanang maluto na jud ni kay di maabuhong ang ating kuan. Binig na tanang ilunod ni atihang sugar nga brown sugar. Sa kakilog to nga. So diyan na guys, suwato na lang natin yung mubuka o maluto na ninyo man atong ipanghatid na nis mga silingan. Diyan dakan salamat kadyo. Ansan Blanton, diyan nagimuhang binignit. Diyan, thank you for watching. Amping ug ampo tanan. I love you all. Makakaon na tawag binignit ron.